City Hall may issue og closure order batok sa duha ka mga cell sites sa Barangay Apas, Lahub. Mga police officials nga protector sa mga drug lords giimbestigar sa rehiyon. Election gun ban magsugod karong Domingo. Comelec checkpoints ipahigayon sa kapulisan. Duha ka babae nag-iskandalo tungod sa pag-ilog sa usa ka lalaki. May hapon sugbog Kabisayan, Mayor Rodrigo Duterte mao ang labing unang presidentiable nga nagigtagbo kang Archbishop Jose Palma. Si Duterte nangayo og pasaylo sa mga pamalikas nga iyang nabuhian. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Si Mayor Rodrigo Duterte ang unang presidentiable nga bibisita og nagpaampo ni si Archbishop Jose Palma. Nagkatagpo si Duterte og Palma sa usa ka closed-door meeting sa Archbishop's residence. Matud ni Palma nga nangayog pasaylo si Duterte sa iya magiluwatan niya mga pulong o mga pamalikas sa usa ka panagtigom nga gitambungan sa mga obispo. Gipasabot sa mayor sa arsobispo nga dunagay mga butang nga ma-out of context. Giklaro ni Palma nga wa mangayo og endorsement sa Duterte o nga gidili kini sa simbahan. Subing giklaro sa Archdiocese sa Sugbo nga supak sila sa mga balaodnon, nga supak sa mga pagtulunan sa simbahan sama sa death penalty o divorce nga gikampanya ni Duterte. But he knows, he said, I have other certain things which are not supposed to have been said, but which are not really meant in their contents ba, no? So I said, okay, we understand that's part of human limitations. Giangko ni Duterte nga hait panagsa ang iya mga pulong o nga hilig siyang mamalikas nga alang niya naghulagway sa frustration sa katawan sa gobyerno. Alam ko, nakikinig kayo mabuti. Pakinggan ninyo yung mga putang na mga... pakinggan ninyo. Because behind those words is the real tragedy and agony of the Filipino people. Hangyo niya sa publiko nga di angay nga iliteral ang pagsabot sa iya mga pong nga ampay nga sakyan sa iya mga kritiko ug magkaatbang sa politika. Matud ni Duterte, ilang gipakita ang iyang tinuod nga pagkatao ug wa siya gitago sa publiko. You know, you guys, I'm presenting myself as President of the Republic of the Philippines. You judge me not by the words, the cuss words, the epithets, and the curses that you will. Judge me for what I stand for, the values that I hold dear sa pagkatao. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga kriminal ug mga nalambigit sa gidili nga drugas ang unang hipuso ni presidential candidate Rodrigo Duterte sa unang mga buwan sa iyang pagka-presidente. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Kung mapili nga presidente, unahon ni presidential candidate Rodrigo Duterte ang paghipos sa mga kriminal ug mga nalambigit sa gidili nga drugas. Kini ang iyang buhaton sa unang tulungadto sa 6 ka buwan sa iyang paglingkod pagka-presidente. Mayor Rudy Duterte, ato palapakan! Si Duterte uban sa iyang running mate nga si Alan Peter Cayetano mianhi sa Subo alang sa pagpresentar sa ilang plataporma. Gipasabot ni Duterte ang kaluwasan sa kinabag-an. Mao yang gitan-aw sama siyang gihimo sa dakbayan sa Davao. Kaning criminality, kaning droga, tapuson ko ni sa 3 months to 6 months. Buhaton ko yun. Buhaton ko na. Kana ko'y kaya na ko. Kaya akong trabaho niya to, una ko na mayor, usa ko ka fiscal 10 years. I was doing trial work and investigations about crime and criminality. Kaya ko na, kaya ang Davao, Boko, di naman ko kinahanglan. Exhibit A na ko. Tanaw ninyo ang Davao. Ato mo. Lakaw mo tungang gabi.
Nabay mo. Oh, tanaw na. Nakaw mo ka-down. Sa Davao, basta moingon gani, sumbong gani na sa ako, may problema ka na. Matod ni Duterte, di na siya mahadlok nga mabilanggo kay anaa na siya sa hustong pangidaron nga dili na mapriso human sa iyang termino. Wa sab makapugong si Duterte sa iyang mga naandan nga pamalikas. Bisan gisaway siya sa uban. Apan ipasabot siya sa mga Subuanon nga paminahon ang iyang pamalikas. Kay luyo ni ining tanan, duna kiniunod sa pagbati sa kasuko. Poke na damay pa noon. Pero muna akong ikasulti ninyo. Paminawan ninyo akong balikas. Paminawan ninyo akong mga ina. Paminawan ninyong akong yaw. Kay sa likod ni anang akong balikas, ug tanaw nimo na ay istorya sa Pilipino unsa ang iyang kasakit o kagaon sa iyang kasakit. Si Duterte, usa ka Subuanon nga adunay kaliwat gikan sa Danau City. Ang iyang amahan mi-migrate sa Davao ug nahimong gobernador sa lalawigan sa Davao. Morning ang may bawang kong ini ako si Bokay dagko kay ngipon niya puti. Dagko ngipon ning Bisaya. Baliw. Gihangyo sa mayor nga butuhan siya og iyang running mate nga si Senador Alan Peter Cayetano kay kun siya ra maoy butaran mas maayo pa kuno ug dili lang sab siya pilion sa maong posisyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka drug pusher sa barangay Calamba na dakpan sa kapulisan pinaagi sa usa ka bypass operation didto sa iyang gipuy-an. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Kining karatula sa pultahan sa balay nga gipuy-an sa drug poser maoy gihimong lianan niini kun dunay tawo mupalit og shabu. Apan kagabi nalitag og nadakpan si Mark Alfanta sa dihang gipalitan sa pusher buyer sa City Intelligence Branch. Ang buy-bust operation gipanguluhan ni Superintendent Romeo Santander sa Cebu City Police Office sa Sitio Baho sa barangay Calamba. Nakuha ang mga pinakiti nga shabu nga gibanabana nga mukabat og 1.2 milyones pesos. Nakuha usab ang timbangan ug mga drug paraphernalia, lakip ang airsoft nga revolver, airgun ug 9mm nga pistola uban sa magasin ug kwarta. Level 2 ni siya na maka-dispose siya more or less 3 grams per week. 300. Matud sa dinakpan, gisweldoan ra siya alang sa pagripak sa shabu. Si Alfanta nadakpan na kaniadtong tuig 2012 sa kasong paghupot og illegal nga drogas. Apan nakapiyansa siya og nakagawas. Kuan ni siya murag gisaligan ni siya kay dinagko naman gud iyang kuha. So kuan lang through text kita ra sila kuha ana lang. Ibili na sa ako. Gipahig na ko na. Tigbahig ka. Ano sa amli gibilin mo? Bago ganiya ko na. Ganiya ko yun? Bali, bagong bagsak. Pero, wa pa din magkuha Wala pa. Lakip nga gidakop ang usa ka lalaki ug usa ka minor de edad nga diha sa sulod sa balay. Apan matud sa duha, igo ra silang magduwa og computer ug way kalabutan sa illegal nga kalihukan ni Alfanta. Matud sa CIB, kun mapamatud-an nga wa sila'y labot, ila kining i-release og dili pasakaan og kaso. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Duha ka babay nagbugno at ubangan sa City Hall human napakyas ang usa ka gwardiya sa paghatag og sustento sa ilang anak. Ang gwardiya aduna nay lain nga nakitaan. Populasyon ka! Ha? Sinapli ako kinabuhay itong ganyan. Ano ba ganda? Ibiyaan mo mo po ang ganda! Umasa tanan! Umasa tanan! Naukay ang mga adunay transaksyon sa Cebu City Hall, dihang adunay kalit nga nagbugno nga mga babay tungod niining usa ka gwardya sa City Hall. Usa ka babay, bit-bit ang iyang wapay usa ka tuig nga anak, daw sama sa hilabihan kaayo ang kasuko niini nga gibati.
Mas tinabanan pa niya, bigaon ka ka! Magbabayad pa niya! Bigaon ka! Bisa mo ng bata. Pag-iuti ka! Wala ka! Pag-iuti ka, wala ka! Sa nasayran, nadismaya ang babaeng adunay anak human kining gwardya sa City Hall, wa na magtinarong paghatag kanila og sustento sa ilang anak nga lalaki. Gikatahong tungod sab sa bag-ong nakit-an ining uyab nga maoy hinungdan nganong nagkagubot ang relasyon sa mag-live-in. Ang tulo mo ay nakapaukyab sa gawas nga bahin sa City Hall kaganiyang sayo sa buntag. Kusado kay mo! Hindi kita na ako sila, ako na siya ipasensyaan. Kaya ito na ako mabay siyang trabuhan ko. Pila na ihatag sa iyang amahan ko. Ikaw ang mababag ka, muhatag kung sustinto mo iyang papas siyang anak. Pagkaan mo ginahon mo eh. Tungod sa mong panghitabo, gikatahong wa na patiwasa sa iyang duty ang mga gwardya sa City Hall aron makalikay sa lainasab nga iskandalo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Dili una magbutang og CCTV camera ang mga district hospital sa lalawigan sa Sugbo. Alang sa Kapitolyo, dili immediate ang panginahanglan taliwa sa pagdagit sa usa ka bata gikan sa usa ka hospital sa Dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Johanna Bahinting. Gibutyag kagahapon sa Provincial Health Office nga dili prioridad sa pagkakaron ang pagpalit og mga CCTV cameras nga iapod-apod sa mga district o provincial hospital sa Sugbo. Gipasabot sa pangulo sa PHO nga si Dr. Cynthia Hinosolango nga walay mga nursery ang mga hospital sa lalawigan mao nga dili kayo nila kini kinahanglanon. Para namo dili kayo namo siya dayon immediate kami because in the first place we don't have a nursery. The nursery is where the newborns are transitioned before they are brought to the mother. It's not in our concept ng setups, especially sa government hospitals. Kaya diretso ginanamay ko sa mother. Wa hinon isalikwen ni Hinosolango ang pagahin og pondo sa umaabot nga panahon. Usa matod pa kini kapaagi pagsiguro sa seguridad ug kaluwasan sa mga pasyente. Dako og natabang ang mga CCTV sama sa Vicente Soto sa pagpangita sa usa ka bata nga gidagit gikan sa hospital. But we will have that implemented along that side for safety and security purposes also. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. Dakbayan sa Sugbo mopaluyo sa mga nasunugan sa pagpabilin og puyo sa luna sa UP Cebu. Samtang wala pay kasiguruhan ang ilang relocation. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Adik na sad kay kasuhan, mo to na discourage ko. I really felt bad. Bad in the sense that we had an understanding that we can resolve the entire issue holistically. But now, it will be another issue later on, another problema na sad. Nadismaya ang kadagkuan sa Cebu City Hall human nila masayri ang planong pagpasaka og kaso sa kadagkuan sa UP Cebu may labot sa luna sa sitio Avocado, Barangay Lahog. Matud pa ni City Legal Head Attorney Jeron Castillo nga nakugang sila sa laka nga pagahimuon sa UP Cebu tungod kay niadtong miaging adlaw maayo pa gani ang ilang panag-istorya. Giklaro sab sa kadagkuan sa city government nga di nila mamahimong papahwaon sa sitio Avocado ang mga residente kun wa pagyoy kasiguruhan sa ilang kapuy-an. Wala makukita. Ang ibutang sa letter na ay draft deed of donation. Pero wala pa ang deed of donation itself. Mo na ngayon ko ni Attorney Mark Tolentino, wala pa na-approve, wala pa mapirmahan. So how can we sell this to the people and tell them that there will be a relocation when wala pa man ang documents itself? Only to find out nga nanay kasong among atubangon. Mo tuing ko nga if that will be the case, then there is no basis to assist them. Why would we assist people who will be suing us? Matud pa ni Castillo nga dako kayo og ikatabang ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa kadagkuan sa UP Cebu aron maesplikaran ang mga residente kalabot silang planong pagpapahawa. Dugang pa ni Castillo nga kun aduna man gani sila'y sulbaron nga problema kinahanglan gyud ang tanan makabenepisyo di lang kay isa lang ang makapahimulos niini. When we solve a problem, it should be a holistic approach to that problem or to that issue. Dili kay maniguro ka sa imuha. Yang uban pasudaan mo di mo na pwede inana. But we have to give them a program nga dili siya makabalibad and it will be beneficial to UP, beneficial to the city, beneficial to the community, and beneficial to all. Dili lang usa ka interest lang.
Padayag pang Castillo, wa sila ang ngayang pangandaman sa kasong isang at sa UP Cebu. Tud kay igo lang silang naghimo sila mga tagsa-tagsa ka responsibilidad. Dugang pa ni Castillo nga unta mausab pa ang nakabot nga desisyon sa UP Cebu aron ila lang masulbad ang kasungian sa malinawng pamaagi nga ang tanan makabenepisyo. There is no need to prepare. We have been so many times. Unless we are not performing our jobs in accordance with law, dili gid ta. Kay kami sama sa among mandato, di man may mahadlok. You sue us in the performance of our public functions. Ultimately, the truth will set us free. Kay among lang trabaho, wala man ay interest. No, as much as possible, I would ask Dean to reconsider her position. No? For the sake of everybody, let's not make an issue out of it. Matabangan pa siya sa syudad. Ang UP Cebu mupasa ka og kaso tungod sa pagkawat sa syudad sa ilang tent nga gimuntar sa lugar nga nasunugan. Ubos sa pagpaluyo sa mga pulis sa dakbayan, gidala ang mga kabtangan sa UP sa mga sakop sa probe ug Department for the Welfare of the Urban Poor. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Pangulo sa COSAP mihangyo nga mubalik sa iyang karaan nga posisyon. Kinigyaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Pangulo sa City Office on Substance Abuse Prevention, gusto na mubalik siyang kanhi posisyon. Mipadala og suwat si Dr. Alice Utlang sa buhatan ni Acting Mayor Edgar Labella aron hangyoon nga mubalik na siya sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries. Ang suwat ni Utlang, wa pa mabasa ni Acting Mayor Edgar Labella. Apan alang kang Labella, buot siya nga magpabilin si Utlang sa COSAP tungod sa mayong pagdala niini sa maong buhatan. Well, and so far as her stint as COSAP, she's done a good job. And kung offhand lang, no, ugot yun taon na I would rather that she stays there because she has become very effective at COSAP. You know, she is a no-nonsense COSAP head. Gitumbok ni Utlang ang lagda sa Civil Service Commission. Kutob lang sa usa ka tuig mahimo i-reassign ang usa ka empleyado ngadto sa lain nga function. Buot usab niya ayuhon ang nabiyaan niyang buhatan sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries. Mamahimo usab siyang mudumala sa duha ka buhatan kun way makapuli niya sa COSAP. I'm happy with COSAP, pero ang ako manggod, I have lots of things to do man sa DBMF. Kunya, lahi yun yung veterinaryo niya. Usap pa, sa tawagan ni, ang ako manggod, gisulti si Mayor nga ipatrabaho niya. Lainan ko ba nga naigibutang niya dito niya, then i-apilon ko, mas why not nga, balik na lang yun ko. Politika sa City Hall ang usa sa hinungdan nga gibalhin ni Mayor Mike Rama si Utlang sa lain nga opisina. Humaniya gipang ilisdan ang mga department heads. Ang uban nga mga kawani gibansagan nga type O mga loyal ni kanhi Mayor Tomas Osmeña. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Giimbestigar karon sa Police Regional Office ang mga pulis nga giila nga mga protektor sa mga drug lord sa rehiyon. Kinigyaksyonan ni Ray Pasaporte. Well, si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas ni kumpirmar nga ang ilang buhatan nakadawat og impormasyon pinaagi sa text ug suwat reklamo nga miila sa mga pulis nga protektor sa mga drug lords. Dunay units gitahasan niini ang PRO7 sa pagsusi sa mga pulis ug opisyal nga gipasanginlan na lambigit. Yes, it's true. We have received some information. And in fact, some of these have reached the national headquarters, and we were directed to conduct validation and confirm whether this reported alleged participation of our policemen as protector or cuddler of some of the identified drug personalities. Nanginahanglan ang kapulisan og ebidensya aron mapasakaan og kaso ang mga pulis nga protektor sa mga drug lords. Giawhag sa PRO7 ang publiko nga moabag kanila ug mobarog isip mga saksi. Matud ni Lawas, makaapekto sa imahin sa PNP ang nitumaw nga pasangil batok sa pipila ka pulis. So the instructions of our regional director, let us be fair with our fellow policemen. Fair in a sense na we don't condone if it was proven nga tinuod yun, and we would like also to assure him nga he will be treated fairly in this aspect of investigation. Kay, like for example, kinini ang daghang kay nanggawas nga kuan, it's easy to create name nga ako si Juan de la Cruz.
ako ni giakusa ning police. Unya siya kato dayong si Juan de la Cruz is just a full guy of that illegal person is involved in illegal activity. Kagahapong adlaw gibisita sa pipila ka sakop sa Tigbalita ang balay ni Jaguar sa Dulho Fatima. Pila ka buwan ang nakalabay sukad girunda sa kapulisan sa miaging tuig. Apan nasuta nga bukas ang compound ni ini og tulo ka balay ni Jaguar nga adunay tatak nga for rent kun paabangan na. Tubag na to kung ato siyang madakop or mupatimaw siya. Kay karon I don't want to I'm not a mind reader. So probably siguro I don't know lang pero he might have his reasons nga nung gi-open niya. Nakonsensya na siguro siya kay maybe he has deprived other people in having access to that Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ipatuman sugod karong Domingo, Enyero 10 ang election gun ban. Ugmang adlaw ang COMELEC magkigtagbo sa mga pulis ug military aron planuhon ang pagpahigayon og mga checkpoints. Nangayo ang kapulisan sa kooperasyon sa publiko ug mihangyo sa pagsabot sa kalangay nga ilang masugatan sa mga checkpoints. The manner how you approach, good evening sir, checkpoint lami sir para nis inyong kaayohan. Courteous, usa na siya. Usa ka na sa mamahimo namong instruction sa ato ang mga personnel. Courtesy. Gipatangtang ni Mayor Michael Rama ang pipila ka mga sagabal sa dalan ug sidewalk sa rota sa Sinulog Grand Parade. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Sayong gilibot kaganihang buntag ni Mayor Michael Rama ang ruta sa Sinulog Grand Parade. Uban kaniya ang mga department heads nga gimanduan sa mayor ang paghawan ug pagbungkag sa mga istruktura nga nakababag sa sidewalk area. Matud sa mayor, dugay na niya kinugimando apan wa pa mahimo sa mga sakop. Buot sa mayor nga mahawanan ang sidewalk, hilabi na nga nakaduol na ang Sinulog nga sundan usab sa International Eucharistic Congress. They have already been notified long time ago na walang i-implement. And these people knew long time ago. Veco, kining mga money changer, obstruction. Giila sa mayor ang mga choke points nga iyang pahawanan lakip sa mga iskina. Pabutangan usab niya og mga iron railings nga himuong entrance ug exit points sa mga tao. Along the carousel, there'll be no tent, there'll be no bleachers, especially on the 3-meter sidewalk. And prove, ang nangisabutan, Sinulog Foundation, Acting Mayor Edgar Labella, we already agreed. We cannot afford not to see things. Put tents, then it would be difficult to be looking and observing. Remove the tent, then you will only be seeing people. Ang pangusa Prob Raquel Arce ni pasalig nga sugod karong adlaw, hingpit nilang hawanan ang tanan nga nakababag ug nakaalis sa sidewalk. Pirmi na ni siya kada walkthrough gyud unya. Mas gamay-gamay na lang gani ning instructions compared to prior years kay ang uban wa namang gyud. So ato aning of course with the blessings sa Almighty nga maunta masabtan sa mga hingtungdan ang amo unya nga pag-execute unya mo cooperate sila mas madali gyud namo unya mabit namo before Friday next week. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka fetus nga gisulod sa usa ka bag nakit-an sa may taytayan sa Dalan et Chavez. Kinigaksyonan ni Francine Flores. Naukay ang mga lumulupyo sa may taytayan sa Dalan et Chavez dihang napalga ng usa ka fetus. Matod pa ni Ronald Enriquez nga nituman siya sa sugo sa lawas ilawom sa taytayan dihang iyang napalga ng usa ka bag. Iya kining gihiling sa pagtuo nga dunay sulod nga magamit. Ang bag bitaw nga kanang kuan pagmuhol bitaw. Paghuho na ko, pag-slide na ko pagkam na. Kaya di mo kayo makita yung kuan nag-itngit man. Pag-slide na ako, diyan nakita na ko nga batam ni. Nakurat si Ronald dihang iyang nakita ang fetus nga sulod sa maong bag ug dali siyang mipahibalo sa usa ka security guard sa maong dapit. Moto nga babay ikaw disaka ko. Babaw na ko diyan kanang gordya. Gibanabana ni SPO2 Ruth Violango sa homicide section nga ang fetus anaa sa 8 ngadto sa siyam ka buwan. Between 8 to 9 months
Nasayran sa homicide section nga dunay duha ka auto ug usa ka motor nga mihunong sa maong taytayan ug posible nga usa nila ang maoy nilabay niini. Sa pagkakaroon ato investigasyon padayon pa, although natay na interview nga mga witnesses nga nasalay nakitaan nga naghug sa katumbag nga itom. Alang sa Aksyon Bisaya, Francine Rose Flores, News 5. Usa ka tulisan na dakpan sa mga sakop sa Punta Princesa Police Station. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Nadakpan sa Punta Princesa Police si Manuelito Hinguyon. Kaganihang kadlawon, siya nasikop sa Dalan Maria Paloma duol sa Court of Appeals sa Barangay Labangon sa Dakbayan sa Sugbo. Si Hinguyon og laing kauban niini gialar mga armado samtang naglakaw sa lugar. Nakuha gikan sa dinakpan ang usa ka 38 snub-nose revolver ug upat ka bala. Lakip sa napo kalinikit nga marijuana. Apan wala kini ang kuna ni Hinguyon. Si Hinguyon mo'y gitumbok nga suspek sa tulo ka mga biktima sa tulis sa maong lugar. Kinitawana, for info lang siya sa public. Noted gini siya, notorious gini siya nga pulisan. Sige na namuog ka ng pangita, mga sa nang kabuan ng pangita kay daghan na kayo nakaigo sa atong area. Na timingan lang siya nga naalarma siya karon na-identify nga mao siya gyapon ang same suspect gyapon nga mao ay nagpupot ani nga mga butang kining armas o kining during sa search sa iyang lawas nakuha ni mga ebidensya. Tapos si Hinguyon nitugan nga kaduha na siya nakapanuli sa laing lugar sukad nakagawa sa Muntinlupa niadtong buwan sa Marso sa miaging tuig. Napriso siya sud sa 15 ka tuig tungod sa kasong pagpanulis. Wala na lakaw rin nga ikuan nga bagan ba mora ipadapa ulit so kasong illegal possession of firearm ug paghupot og droga ang atubangon nga kaso sa dinakpan. Auhag ni Miasco sa mga biktima sa tulis ni Hinguyon sa pagbisita sa ilang buhatan aron madugagan ang kasong ipasaka sa piskalya. Kining ako lang gikuan sa public no kaning mga biktima ani gihangyo na mo nga mapatim-aw dito sa istasyon karon ma-identify nila ma-additional sa iyang kaso. Kaya ako lang naibaw ano kini niigo sa sa station 7, station 9 sa amo alang area katulog gini identify gini sa mga biktima. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mi-issue si Acting Mayor Edgar Labella sa closure order sa duha ka cell sites sa Sitio Calvary Hills, Barangay Apas. Ang duha ka cell sites gireklamo og gituhuan sa mga lumulupyo sa maong dapit nga hinungdan sa sakit nga cancer. Ang Department of Health una nang mipatim-aw nga ang cell site sa maong lugar dili makakos og cancer. Ang apektado nga cell site mao ang Globe Telecommunications Company ug Sun Cellular. I think the main consideration there is for the health hazards that it posed to the residents of Sitio Calvary, considering that there were a number of cancer victims and a number of them had already died and there are still many who are sick, and that's one of the more important reasons why the barangay and City Health, I think, and of course our City Legal Office recommended for them. Giandam na sa kapulisan ang final security preparations alang sa sinulog activities. Ang pundok nagtagbo kaganihang buntag alang sa paghuman sa ilang plano sa seguridad. Si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas nagkanayon nga mga adjustment sa deployment sa personnel sa kapulisan ilang himuon kung mahuptan nila ang final security plan. Ang pulis gitahasan sa pagpatuman sa security samtang ang military ang sa crowd control. Laing pundok sa mga pulis ang i-deploy pagkagabi aron paghipos sa mga hubog. Usa ka prison van ang ipahuwam sa Bureau of Jail Management and Penology aron kabutangan sa mga taong maghubog-hubog. So natay laing grupo nga giandam para gyud ini kagabi. So there will be expect that there will be fresh warm bodies that will be deployed after the Sinulog street parade.
Mga pinabuthan nga isda giimbargo sa mga sakop sa Anti-Illegal Fishing Task Force sa lalawigan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Johanna Bahinting. Kapin 540 ka kilo sa pinabuthan nga isda ang nakumpiska sa mga sakop sa Cebu Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force. Kini gibana-bana nga mikabat og 27,000 pesos. Si Marcelo Go, ang head sa task force, nagkanayon nga ang mga isda gikan sa Bugo nga gisakay og truck nga padulong unta sa Pasil. Ilang gidakop ang truck dito sa lungsod sa Carmen. Sumala niya sa 24 ka mga kahon nga karga sa truck ug 4 ka kahon ang adunay pinabuthan nga isda. Checkpoints. Pero yung kagabi by chance yan. Nakakuha lang natin. May na-apprehend ba tayong mga fishermen nga? Ano ba to, sir? Commercial or yung maliit lang? Actually, itong nahuli natin kagabi, galing ito sa Masbate. Hindi pala sa Carmen? No, nahuli lang natin sa Carmen. Pero ang isda is coming from sa Carmen. Ang naembargo nga isda ilang gihatag ngadto sa usa ka charitable institution. Samtang sa miaging tuig miabot sa kapin 300,000 pesos ang balor sa pinabuthan nga isda nga naembargo sa task force. Kini ang unang higayon nga nakaembargo sila karong tuiga. Ang kinuha lang namin actually yung positive sa blast. Pero ang dami ng ano niya, around 24 boxes na malalaki. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. Maugad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!